Single ba ka? Oh, sure. 100% single. Actually, guys, dahil ka pang sa kuha, ganing ka pang sa Guwapa. kuha. Okay. Dahil ka pang sa kuha, pero dili pa ko, guys. May gusto na ako. Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Karon guys is ilahon na to si Tami. Yang life, yan na. So, Actually, di ko, Tami. Mimi, jud ko, guys. sige, may bawa na to na karon guys. Unsay mga reason behind adto. So, I hope mag-enjoy mo nga vlog and don't forget to like, comment, and Follow. subscribe Like. dayon. Mura siya. So, first question ako sa guys is kuan. Kasi to, nga nang Tami imong nickname. Or nga nang Tami imong Actually, ngalan. dili ko na siya Tami gyud. So, namo may nandad sa mga tao. Paingon dire proxing ko to, alabihit. Sa intro jud. Sa sintro gid siya, guys. Tami gid lang na kuha sa kuha. Actually, Mimi jud ko, guys. But na Mimi na. Laro kayo, guys. Saka ka lang may baon mi, basta bitaw mo yung sila. For example, ako taga baybay ko tapos wa to di ko laing nga lugar tapos minsan na kailan ka tong itong kay nga taga baybay like ikaw na rin ang Wala lang, guys. Kaya ano amot lang. Pati hindi ko, guys. Ay, tingala gid ko. Dali ko mailan, guys. So, pagkane bitaw mo sa mga, guys. Kailan mo di ko anta, Mimi ka itong nga, guys. sana, Dali di ko. wala lain. Wala gid, guys. Ako na gid to, guys. Wala lain pinakabote sa baybay pinakagwapa pero dili virgin. Agoy. Ay kasi gusto dira bas hindi ay. Tuloy, guys, wala pa ko tayo man. Oh. Alam na gusto. Wala ko ginuo ko virgin pa kay Agoy. since birth. Virgin per duay anak. Kana. Di ba? Muna virgin gusto nila. So kuan, akong kaduha nga pangutana is single ba ka? Oh, sure. 100% single. Actually, guys, dahil ka pang sa kuha, ganing ka pang sa Guwapa. kuha. Okay. Dahil ka pang sa kuha, pero dili pa ko, guys. May gusto na ko nga i-focus sa akong anak. Nagbuhan ko na akong anak, guys. Lisod kayo na manguan pa ko, manguyab sa kuha. Dugang pa sa akong pangunahuna na problema pa ko sa akong anak. Kanang lisod kayo ba? Nga. Kapoy man, guys, kung na kay anak, pero makita ni mong anak nga mga piskay mong anak. Happy na ka. Go na lang. Wala na, uy, gano'n po. So wala Malipay na abi ko magkuan ka, single and ready to mingle. Uy, sigo single. Single ready virgin. Oh, Diba? Asa ka. gabaan. So ako ikatulong nga pangutana sa iya guys kay asilingan ni pero wala ko kabalog sa iyang story bitaw. Sorry. Oh, so ako Nakaduog lang sa mga chika sa mga tawak nga. Ang uban manggod guys mag-una ang istorya sa taon na wala sa kabaloon sa oh, ako. tas ma-judge dayo. Mag-judge ko no kanak. Na wala kabaloon sa story behind nganong nainana. So, muna ako pangutana sa karon anong unsay story about nganong na single mom ka or unsay rason nimo nganong gipilit nimo nga single mom ka? Ana. Actually guys, kantong first gina ako nga anak na katong babae si Princess. Ilan edad niya karon? 3. Ah, 3. So 17 ko na boros guys sa 17. Bata pa ka sana. So nanganak ko 18. Actually guys, kani namo kinapapagod sa akong anak ng kamagulangan. Wala lang mi nagkasinabot kay murag complicated kay ba dili ulit tawo mo Japon siya pero magyapon sa point ba ay pa nako siya napilila sa akong papa first birthday sa akong anak nga pagka birthday niya February 9. So ay gidol ang papa sa bata. So suot ra po din ko. Asa lang ko yun. Go. Sa pagkaon na to guys, kanang murag nagbalik kami ato. Sumusugot ako kay istorya man sa part sa ko ison sa akong papa man ata to nga. Unsa man yung plano ana sa inyong bata nga na naman mo anak. So akong gitubag guys nga. Oh, wala ba ni problema sa akong magkuan mi or papa may tawag sa akong ison sa akong mama or anak. Wala man ay problema pa na magkuan mi pero so ato guys, nahubog man siya guys, nabasahan ako sing cellphone nga buros man pud ang bae. Ah, so na siya lahi. Oh, naburos man pud ang bae. Murag na shock lang ko ba kay gusto pud ako na i-complete ang pamilya. Oh, so bali gusto kag may papa imong anak. Okay nga no, mawat sa time nga dako ang bata nga pangitaon yung gid papa. di ba oh. Niya giyabot ko sa kuno. Buros ang babae, nabasahan ako to sa cellphone guys. So wala murag ko ari na lang ko ani so Nakuan ka to, nag-work ka to. mas makaya na ako ni mas buyo na ako anak to laman akong ginikanan bisag inoon panagat ang kwan sa akong ginikanan so kung mama tigkuan na sa burdok For love ang gyapon no. laban sa punoy gino makakaon lag sa kadlaw katulog guys spikes na kayo. So dobe sa imong isa ka, di ba, since duha man imong anak sa unsa may story sa ikaduha? Actually guys sa kadlaw ko anak guys. Unsa man? Kuon
Wala gid ka nang murag. Wala pa may kasi nabot na nang wala nang di tingali mi gid para sa tusa murag. Sila pagburos gina ako nang ikadluwa guys. Wala ko sa ginikanan. Ara ko nila nambawan nga dako na ko. Ka? Oo, dako na kuntiyan. Kay dito di ko sa kuan sa Carmen. Dako na kuntiyan guys. Giuli ko sa balay mga 8 months na kuntiyan. Pero wala kablas lang mga buros kuan na. Kay wala ko giuli-uli sa balay. So nakailak lang ko baka anong bitaw kaning naduaan ko or something. O tingali ang uban sa to. Duan ni kay grabe kalaagan Oh, na di ba? Ina gila-gila lang na mga siya, gila-gila. siya. So Ginoo ko guys, wala kabalo sa kung kuan oy sitwasyon oy. Malamang mahigugma ba kita kay babae bita, di ba? Mo rin to nga. Wala pa ko na-expect nga maburos ko ato kay Pero wala pa nimo if ever na kuan nga kanang imo siya gipakuha or na wala. Actually guys, ako ganun siya ngikuan guys kay duha na bi akong anak so gusto ko na bitaw feel ko murag wala tingin ni papa ni kaduha na ako na maburos sa pod ko. Giabot kina sa akong Imo siya na. gi-attempt nimo, gitry Gitry na ko siya guys pero dili siya nga no. Gikuan sa Ginoo nga para sa imo para lesson to learn na nimo nga i-focus sa bitaw nimo kung di na ka pwede magkuan sa uban ana para makahulo ka unsay ka lesson ba ana bitaw guys. Mo to siya guys na gipadayon na ako kung anak, giuli ko sa balay dako na kuntiyan. Oh, 1 year na yung anak no? Oh, 1 year na kapin guys, 1 year and Isod may single parent no. Police, gabot kapoy na atanan. Pero pasalamat lang po ko guys nga na akong ginikaran nga Support sa kuwa nga. Support nga dili ko anak kanang dili lang Kanang- like financially lang like kanang Dito rin ko kapoy sa mua guys. Wala mo ko malain mo puyan guys. So magatiman sa bata dili mo nana bitaw. so pasalamat po ko sa mga pagumanggon guys, tanabangan po ko nila, so ligoon nila kong anak. Dili ba sa panahon guys nga permi ka healthy, sabi ka puti ka. Pwede Tapos usay pod magsakit ba ang mga bata di ba? Magsakit, Kailangan oo. bigag ka ng murag basta na magtimbang sa imo Oo, ba? pero abi mo guys, wala na mi kailangan ng mga tambal-tambal. Amo lang mga tawal-tawal kay hilot. Mura gid mo guys, wala nga by GC kana. No, ni sitirisin na sipo-sipo. Wala na guys kana. Ano hilot-hiloton raw sabi. Wala nang sa mga ulian ang bata. Tak-tak na. Oh. Mga bata kanang pobre man ta hinilot Lugani, gid no? na. So kana mga dato, wala na sitirisin. Unsa pa dia kita nga Eh mo pobre. ano ni mo? Iyon na. Dukduk lang Or joke na to guys. Joke lang talaga guys, sa tinod lang yun guys. Kita nga mga pobre. Ko ay Hilot mangitag mga alternative. Oh, mga hitar pagagay mga herbal ng mga dahon sa aba na mga anak ba. Ipainos bata ka na mag-ipon, ipainom og mga kuti-kuti bro. Ano kaluyan ba sa Ginoo guys? Okay, maulen pa biya ko anak. Oh, sige. So guys, mo tong yung story about sa iyang pagka-single. Ano mo mga pagbasol or biggest regret nimo sa imong life? Kuan. Ako kayong pagbasa sa akong kinabuhi kay. Actually guys, dalaga pa ko sa una. May 14, 15. 14. Like wala ka nag-eskwela no? Wala. Like elementary. Humana ka elementary. Umano. Ah, okay. High school wala. Oh, nag-ALS rin ko. So, nag-ALS ko na mo to naka grade 11 ko, di ba? So okay, unsa imong kuan? More to guys, kaning akong pagbasa sa akong kinabuhi guys is buan kaning dalaga ko sa una tugtan ko sa kung hindi ka so asang laag tagaan ko nilang kwarta dili mo kwarta nga pang kalipas yung mobile kada nga nagpatak-patak mo ka or snack or something o mag-inom mo Agoy. o di ba ano magina normal na siya girl then kuandan kanang pagamato kanang daw kay akong pagbasa akong kinabuhi ba nga ginatugtan ko sa akong ginikadan niya wala sa pangununa bitaw nga dapat wala unta ko nagburos-buros kay gina ko sa ginikanan kasi dapat wala unta ka nagburos-buros gihunona unta nimo sa makadaghan nga asang laag naak ka Mo gani. puso mo ta ingon ni papa nga bahalag malata ang naong basta palayo ang lubot na lahi man ako kay palayo man ako no kadoon man akong kuan lubot man to na Nasurob. wungul na no Pinagbasol ka na itong ako ay unta lahiin dagan sa imong kinabuhi karon if wala ka nagkuan. mo gani pero salamat lang po ko guys sa kita murag ko sa Ginoo ba nga lesson to learn nimo nga nakay anak para maka-focus bitaw ka so mo na to siya guys nga pasalamat po nga healthy ko pati akong ginikan pati akong anak Pero wala ka nagbasol oy kay ngano nabay kay duka anak. wala ko nagbasa wala Enjoy ba gyapon ka? enjoy oy kung kapoy kay ka gikan kag pamaligi ato sa burdok makita nimo anak ko busog na Is, okay kayo na bahala kita nga inan gutom kayo Gwapa? gwapa ay paloma ni ka Teresa with Cathy you know that Basta virgin nga dili basta to single. Ay single. single for dili virgin asa ka na kita naman sa bakhawon True.
So, muna to guys, ang atong vlog karon, naila-ila na nato si Tami. Tami. ang Mimi. kuan, ang sorry? Mimi. Ang single virgin. So, if na may mga kuan, na may mga pangutana about sa iya or about sa comment down below. Tas o gusto mo ani nga kuan, gusto pa mo another video, nga same in ani. Comment down below mo guys, and don't forget to like, comment and subscribe. And follow. Bye.